Kaya po bihada eh. Ay na ba? Oh, Pwede na to. Kadako ko ng kahuya. Pastilan. Gamitin mo lang naman sungkod. Pwede na yan. Kiingnan ti ka nga gamay-gamay ra nga sungkod. Murag og bunal sa iro ko. Dako kini. Wala man ako mahanap na gamay. Yan taon ka eh. Halata ra kini magpagbuta-buta tanin niya mo ni gidaan akong Diyos por Diyos. Yan, prop lang naman para sungkod. Yung kunwari gaganon-ganon muna, wala kang nakikita. Lisod kini magkangkuhan tani, halata ra kayo eh. Ang importante, yung galingan mong bulag ka. Taon ka eh. Ako ra tanan ning ate-ateng ikaw. Lakaw-lakaw ra kani. Sasabit ka dito sa akin. Ay kusgag lakaw ha. Magsunod ko nimo ha. Halata ra kayo. Ang buhata noon. Importante ani nga, nindot pagka-plaster na to nga. Ang tao, Maniwala mo lang. Maluoy. Dili mo to. Oh. Maluoy gud sila, muhatag gyud sila nga. Nagkuykuyo kag buta. Eh, kaya yung acting mo, galingan mo. Ah, wa kay Kasi pag di wa mo problema na. ginalingan, Ako'y bahala ni. Sigurado. Oh, ay nagkusgan lakaw. Hinay-hinay ra. Sige, plaster ko, plaster. Plaster, plaster. Ano? Plaster ya, plaster. Oh. Sige nga, testing. Kalo din, no? Sige, sige. Oh, hawak dito. Ana, ana. Yung paa mo ba, ayusin mo, hindi nakaganyan. Kung sakto gani bakang-bakang, no? Sa taon ka. Oy. Sige, sige, sige. May dumaan dyan na daga, papasok na dyan ang Sige, sige, testing lakaw. Tikom-tikom mo ba? Alam, wato na lata. Di man nalata. Di man siya yung sadya natin, yung babae. Ayun na nakaupo, yung sadya natin. Mura gani hara sa diha. Di ba? Kanina pa siya nandyan. Basti lang, okay nung nakakita na to diri, no? Ay, di man yan. Doon naman nakaharap. Lamor na ni tao diri. Eh, testing na tanan. Sige, sampulan, sampulan. Paul, bulag ka. Paano? Oh, sige, sige. Oh. Lahak ni buhata, oy. Ayos, Ayos, hawak, hawak. Hinahinay sa lakaw tao. Aligan ko. Kasi inawa ko. Dali, bata mo lakad mo. Di man, di man, di man. Huwag ka Ayaw ko dito. Straight mo naman yung katawan mo. Manok. Ilakaw no. Klaro na eh. Ano pa? Wala na yung sadya natin. Sa man ka nga, wa man kay klaro mo. Ang halata ra kita. Paano nilaglag mo pa yung sungkod? Siya laglag yung mata kadako kasi sungkod. Halata ra kayo ni nga. Di ka sungkod. Sige ka, singawa ka mo mabuti. Ikaw po kay klaro gay nanday tika. Largo lakaw, largo lakaw. Yung acting mo hindi maganda. Taon ka. Kaya naalata tuloy tayo. Pitay sa surag ka piyong kuko. Huh. Nagpiyong ka pa. Dilim naman, hindi ka naman makita kahit dilat ka. Okay klaro po. Di na ko ditso lakaw, ditso lakaw. Ningulong-gulong po. Tanawa na. Pag ganun, ganun ka kasi, ganun, ganun, ganun. No. Halata rong ginon awag biyaan ta. Oh, wala tayong nakuha kahit piso. Ah, Ngulit oy. Ngulit ta. O, bitbitin mo yan. Maibenta pa natin yan. Wa kay klaro ta. Tara.